Today, we're going to learn some basic Cebuano asking questions. First, let's learn about 5 question words. Who, kinsa, what, unsa, when, kanusa, where, asa, why, ngano. Please repeat after me. Who, kinsa, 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 kinsa. What, unsa, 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 unsa. When, kanusa, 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 kanusa. Where, asa, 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 asa. Why, ngano, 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 ngano. Awesome! Now let's learn personal questions. Please repeat after me. Kinsa imong kauban? Who are you with? Kinsa imong kauban? Kinsa imong kauban? Kinsa imong kauban? Unsa imong pangalan? What is your name? Unsa imong pangalan? Unsa imong pangalan? Unsa imong pangalan? Kanusa imong birthday? When is your birthday? Kanusa imong birthday? Kanusa imong birthday? Kanusa imong birthday? Asa ka nagpuyo? Where do you live? Asa ka nagpuyo? Asa ka nagpuyo? Asa ka nagpuyo? Nganong nalipay man ka? Why are you happy? Nganong nalipay man ka? Nganong nalipay man ka? Nganong nalipay man ka? Great job! Now let's learn direction questions. Please repeat after me. Kinsa pwede motabang nako? Who can help me? Kinsa pwede motabang nako? Kinsa pwede motabang nako? Kinsa pwede motabang nako? Unsa ang pinakaduol nga tindahan diri? What is the closest store here? Unsa ang pinakaduol nga tindahan diri? Unsa ang pinakaduol nga tindahan diri? Unsa ang pinakaduol nga tindahan diri? Kanusa ka nakabalo mag-drive? When did you learn to drive? Kanusa ka nakabalo mag-drive?
Ka, nus, a, ka, na, ka, ba, lo, mag, drive. Kanus-a ka nakabalo mag-drive? Asa ang terminal sa bus? Where's the bus terminal? Asa ang terminal sa bus? Sa ang terminal sa bus? Asa ang terminal sa bus? Nganong dili ka moadto sa Manila? Why won't you go to Manila? Nganong dili ka moadto sa Manila? Nga nung dili ka moadto sa Manila? Nganong dili ka moadto sa Manila? Excellent! Now let's learn location questions. Please repeat after me. Kinsa ang naa sa sulod sa balay? Who is inside the house? Kinsa ang naa sa sulod sa balay? Kinsa ang naa sa sulod sa balay? Kinsa ang naa sa sulod sa balay? Unsa ang pinakanindot nga lugar sa Palawan? What is the most beautiful place in Palawan? Unsa ang pinakanindot nga lugar sa Palawan? Unsa ang pinaka-nindot nga lugar sa Palawan? Unsa ang pinakanindot nga lugar sa Palawan? Kanus-a moabri ang museo? When will the museum open? Kanus-a moabri ang museo? Kanus-a moabri ang museo? Kanus-a moabri ang museo? Asa ang pinakaduol nga dagat diri? Where is the nearest beach here? Asa ang pinakaduol nga dagat diri? Asa ang pinakaduol nga dagat diri? Asa ang pinakaduol nga dagat diri? Nganong nindot man ang Boracay? Why is Boracay beautiful? Nganong nindot man ang Boracay? Nganong nindot man ang Boracay? Nganong nindot man ang Boracay? Great! Now let's learn shopping questions. Please repeat after me. Kinsa ang tag-iya aning tindahan? Who is the owner of this store? Kinsa ang tag-iya aning tindahan? Kinsa ang tag-iya aning tindahan?
Kinsa ang tag-iya aning tindahan? Pila man ni? How much is this? Pila man ni? Pila man ni? Pila man ni? Kanus-a mahuman ang sale? When will the sale end? Kanus-a mahuman ang sale? Ka-nus-a mahuman ang sale? Kanus-a mahuman ang sale? Asa makapalit og kape dere? Where can I buy coffee here? Asa makapalit og kape dere? Asa makapalit og kape dere? Asa makapalit og kape dere? Nganong mahal man ni? Why is this expensive? Nganong mahal man ni? Nganong mahal man ni? Nganong mahal man ni? Awesome! The last one is food questions. Please repeat after me. Unsa imong paboritong pagkaon? What is your favorite food? Unsa imong paboritong pagkaon? Unsa imong paboritong pagkaon? Unsa imong paboritong pagkaon? Kanus-a ka last ni kaon og adobo? When was the last time you ate adobo? Kanus-a ka last ni kaon og adobo? Kanus-a ka last ni kaon og adobo? Kanus-a ka last ni kaon og adobo? Asa ang pinakalami nga pagkaon diri? Where is the most delicious food here? Asa ang pinakalami nga pagkaon diri? Asa ang pinakalami nga pagkaon diri? Asa ang pinakalami nga pagkaon diri? Nganong lami man ang adobo? Why is adobo delicious? Nganong lami man ang adobo? Nganong lami man ang adobo? Nganong lami man ang adobo? Kinsa ang ganahan og gulay? Ikaw o siya? Who likes vegetables? You or him, her? Kinsa ang ganahan og gulay? Ikaw o siya? Kinsa ang ganahan og gulay? Ikaw o siya? Kinsa ang ganahan og gulay? Ikaw o siya?
You did a great job learning Cebuano question words today. Remember to practice saying them with your friends and family. See you again on my next video. Ayo ayo, take care. Salamat. Thank you. Thanks for learning. Subscribe for more videos.